O kaniuna salbar pa. O kana dito man sila. Niadto pang tuig 1992, gisugdan sa 50 anyos nga si Rex Pamplona ang pagpatukod sa iyang balay dinhi sa sitio San Vicente, Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. Isip usa ka salesman sa hardware store, gipaningkamutan niya uban sa iyang pamilya ang katukuran sa ilang kaugalingong balay. Apan karon nahanaw na ang mga damgo human nga naapil ang ilang panimalay sa dulan 50 ka balay nga naugdaw sa sunog sa ilang barangay Huwebes, Pebrero 27. Kumusta naman ta karon sir? Okay ra makaiway na damage sa among kuan sa akong pamilya. Bahalag butang mawala basta ang tibok pamilya di tibok ra. Asa ka ato pagsunog sir? Duty ko siya nya sila la diri duha tulo na bilin. Nya kay duha maning dalan mo di naman magian. Ari sa nangagi nya puro ang kayo dia nag dako na kayo, init na kayo. Nilakaw sila way mga tsinilas. Siguro na mo ang mga bata ra gyud bahala na ng mga gamit. Kay magamit Pila di ay kabukang mahang anak sir? duha. Ang pamilyang Pamplona, usa sa 70 ka mga pamilya nga naapektuhan sa dakong sunog. Mukabat sa 1.2 milyones pesos ang estimated damage niini. Hinuon, wala rin natalang naangol sa sunog, apan sa pagkakaron, pipila ka mga residente ang temporaryong gipahimutang dinhi sa Lahog Elementary School Gym. Sama na lang sa 65 anyos nga si Sanita Asis, nga karon nagpahuway kuyog ang iyang duha ka apo dinhi sa gym. Napaw may kay wa may bay. Wa may among puyan, wa may nakuhang sini, wa may nakuhang mga gamit, wa may kahibaw gasim may patunog karon. Naman singgit nga man na ay ko na ako may sunog unya kay di man pug ko makalakaw dayon kay kuan po ning akong TL may diferensya ba. Naunsa imong tiil ma? Nay sakit, Nakay sakit. nay sakit. Diabeteson ka ma? Mao man siguro na diabetes. Mibutyag ang Information Officer sa Cebu City Fire Station, SFO2 Wendell Villanueva, nga naglisod sila sa ilang operasyon sa pagpaong sa sunog, tungod sudlunon nga bahin og hagipot ang dalan sa sitio San Vicente. Matud niya nga sa ilang inisyal nga investigasyon, posibleng usa sa hinungdan sa sunog mao ang gibiyaan nga kandila. Nasuta nga kanang unattended candle no ang hinungdan sa maong sunog. Because nagamit og kandila tong maong banay kay naputla mas og kuryente no kasagaran sa mga balay made of light material so pila ra ka minutos ang hangin pugid gabi usa sa mga factors nga nakapadali og paugdaw sa mga panimalay kay ang hangin murag nagpaypay gid sa mga balay. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, natala sa Bureau of Fire Protection sa tuig 2025 ang 53 ka fire incidents sulod sa buwan sa Enero ug Pebrero. Ug miabot sa 12 million pesos ang estimated damages. Ang maong mga numero mas ubos itandi sa 71 ka fire incidents sa 2024. Usa ka adlaw sa dipabuksan ang Fire Prevention Month, pahimangno ni Villanueva sa publiko nga mas magmabinantayon sa mga mosunod nga mga buwan, ilabi na sa pagsugod sa ting-init. Gamay lang nga paglabay sa upos sa sigarilyo, gamay nga spark, gamay nga pagduslit, silaob dayon mo na nga the more ta magamping sa buwan sa Marso aron ma-minus-minusan nato ang kuan, ang sunog, dapat atong sundon ang mga lagda sa kabumbiruhan. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.